Sila gani. Oo, tubang to sila, tubang sila. Family ko lang dito sa Lilo. Tubang sila. See you next time. Sila ka sa likod sa'yo. Ibel. Balal na si Wapa. Dado record ko. Ari ko di sa Dad, record. Record ko. Te, ano na ikaw naman, ikaw ganda bilang last bell? Sige Te, gabit-bit po ko ikan sa basurahan. Butangan ko yung basurahan, tani itong ang uli. Sa may banyo, ho. Yatag to. Te, ako naman mambal. Ikaw ko, dado. Kay doon, di ko kapisto mayo. Diri sa sunod balay. haran na. Hindi ka na mag-ibig kaya wala ko nagtrapos yun. Diri sa sunod balay, i-continue nyo ang yung kasama. Yung ano? Ang ano bala Ang love, harmony. ang harmony. Paghinupdanay. Ng ang paghirupay. Kaya mo man ang kalipay ni mama kung makita ka mo nga paghirupay ka po tanan. Aga ano ay ng matis parang may namon tanan. Bisan ka pa nga budlay ta to sa Amerika, basta kita din mo na lalipay ka mo Lipay ka mo kag ng peaceful ang pagpangabuhi. Tapos clean fun. Okay gina kami Okay gina kami. Bisan magastuhan pa ta. Wala lang may gapasaway. Wala lang pasaway. Hindi ka mo magirupay ka mo sa sulod sang balay. Bisan sa inyo man noy, ace. Kag sa inyo man biya, sa inyo balay. Magirupay ka mo tanan. Tapos diri sa balay, wala dong tanay, hindi ko gusto nga may mga pabati-bati, may tulog kay masakit, magkuhan ka mo sige, una ni ang mayong relationship sa sulod sang balay. Tapos hindi ilikawan yung bisyo from outside, nga dalawang sulod sang balay kay siyempre si mama, ma-stress na siya. Hindi ko gusto nga matagaan yung sa sang stress, kaya parang naman gulo nga ako nakaagi na sa sang stroke. So, mo ginambal na daan sang doktor niya, di siya matagaan sang stress. Kasi makita ko lang yung nag-hirupay kamutanan, Lipay na kami. wala lang bisyo, clean fun tanan. Bisan mga budlay, baka may tudo to sa Amerika. Para lang nga maka-live ka mo happily nga clean fun lang ang pangabuhi. Tigulang na ta, kinanglan, ang tatantan ang tanan nga mga lain nga mga bisyo ko dalon sa balay. Tapos kung ano ganit nga ito nga na-istoryahan sa sugod sang balay, ikip taniti sa sulod sang balay nga wala sang may makabalo, wala sang libakanay, wala sang chismis, atong niya, atong pamilya ya. Mag-alapinay kita tanan. Ang mula na yung ginapangayo ko sa inyo tanan, para nga si mama malipay man. Tamo kayo nagaklaon ta to. Sili nga ni mama niya, bawa ka namin sila lang tawang tanan, kaya rin sila tanan nagakalaon sila, o dululungan sila tanawang. Tiyan mo na namo na pangayo, ipalipayan na si mama, kay tigulang na siya ya. Kung mapalipay na siya, mo man ang palipayan namon, lipay ka mo tanan, lipay man kami. Mula na pangayo ko sa inyo tanan. Kag always pray. Pangadi lang ang tanan, pero may pangadi. May problema ka rin, pangadi. Tapos magalapinay ka mo yan, magalapinay ka mo. Muna na pangayo ko sa inyo tanan, mapakabuot ka mo. Sa buwaso ay naibi, aya ka nagibit na ta subong. Wala na. Okay? Okay See you. Ayos. Dali lang na dasi nga nari na naman kami makibot lang kamo. Surprise na naman handa kamo. Anytime yung mabot lang kami yan. Ay, ba't mama? Or maybe, Kaya sa Idel naman pambalon tao. wala maging pambalo na. Pero napangapa na. Thank you, as always, sa kada bakasyon naman. Nag-enjoy mo kami na tatlo. Mamamaman yung time nung pupunta na mo kami na tatlo mo. Kung pupunta na tanan, so happy kita na. It's the same thing you guys are saying all the time. Muna. Thank you again for everything.
So, hindi ko siya mapay. Ano man parial man? Ano? Parial blaw. Bakit kasi niyo wala yung BI? Wala sa auto. Sino nag-una yung BI? Normal na yan, normal na. Gani man, it's okay to cry. Mo ginaiya. Oo eh. Basta pa minsan niyang ibi niya ang doon temporary lang nga pagbulagay tayaya amo ginaiya normal to cry pero pagtapos na iya magsinadya naman kamo. Oo. Nga maghilbi kamo yung Para pagtapos di buwas, dito sa ano SM. nagpuli lagi kami sa Amerika para magkayo. Mag-absent gani si Martin para maka-SM. Mugid eh. Kung hindi tatakal magpuli sa Amerika para mag-ubra, paano tabiga pangalipay naman sa dasang nga bakasyon, di ba? Kami namian kami magpuli di kag manghatag kwarta para sa inyo mo. Amo lang ginayamon nga imperme. Muna kay kami kapuli nga wala sang balon, hindi enough ang balon. Kaya ang balon na naman para mo lang ipanghatag sa inyo mo. Nga kung sa kadugayan kami puli, kaya tiga suportan na isang balalunon. Kita mo na nagkilibulan ako ng kuo to. Nakibol. Basta happy lang kamo happy man kami ang wala na napangayo ko sa inyo ya. Nga mag-ano lang tabla clean pan lang sadya-sadya lang tayo ang wala hindi na tayo it's not time wala na hindi na time na mag-ano pa tabla magdala tas ang Problema. balay para itagaan si mama sa stress. Muna napangayo ko lang sa inyo. So simple na kayo pangadi lang ko pero may pangadi paglikaw sa tanan nga mga lain nga tao na mga likaw kita mo is sila na maka-influence sa aton no influence pagkahagad sa aton sa klainan muna silang panglikawan naton. Basta ako mataman. Yala ko nga gabasa o. Abi close up ni Wendy Carlo. Tuwan mo siya mo pawalo. Close up ko bimata ko nga nagabasa. Kasi magano ka mga maghalalong sa health niyo na i-avoid yung tanan gid nga sweets, salt, baboy, Kanon gil. exercise. Exercise inom tubig. Muna na para nga kung healthy kita budlay ano kapag Ano da yun nun tapaning kuan? Biggest Loser? Kanugon siyang premium, 20 mil nga daan, yun di pugal. Hindi kaya ginano ko lang hold ko lang yung temporarily. Pinakita ko tuway mo nagliliwa ko sa inyo. Wala siyang may nagdaog. Tuwigon tani, sigihon tani kung ano, sigihon ta? Oo, sigihon tani. Okay lang na bilang mo ni Karoon Kalawi. hindi ka Biggest Loser, matalabok na lang tani tuway. Tapos ang ginalagas ni Karon, ano tani, hold ko lang, Oo, nakita. atyong lang. Kala ko pa mo, wala